So karon kay wa man mo ka-answer sa solving problem nato sa part 1, part 2 nato. Ha? Ma'am. Sige. So karon Sa itong mga followers ma'am, kaya ito ang tagaan og GCash. wala pa. Oh. Pag-check ni ma'am ang comment section. Oh. So karon kay ang inyong solbaro na karon ang biyudo, di ba? Naminyo mo to sa daga. Oh. Nakaanak sila. Anak. Oh. Unsa may itawag dito nila sa ilahang apo? Anak usa o apo. Oh. Ako ambe. Sige. 100,000 ma'am kay iso naman ang anak naman. Oh, okay. Ang anak na. Ang biyudo ug ang dalaga Nanganak. nanganak. Oh. So ang katong anak sa dalaga maglula siya sa asawa sa igsuon. Hmm? Nya mag-angkol siya. Oh. Aw ha. Oh. Oh, kisa may biyudo. kisa to'y dalaga ninyo, gulitaw. Nya sa Oh, okay. ang biyudo nakaanak sila og katong dalaga. Oh. So ang katong anak ang tawag niya sa inahan sa dalaga Oh. lula. Oh, lula. Nya ang katong ulitaw kay nahog man to ning igsuon. Mm. Nya maglula siya sa asawa sa igsuon. Nya kay nabana man siya lola. Ayan, nabana man si Lola. Mag-angkulo siya sa hulitaw. Mag-angkulo. Oh. Sabi nabana man siya lola. Nabana man sa siya igsuon. Lula. Sa to pre Di, ang katong apo niya, maglula sa iyang asawa. Nya, uyo. ang apo ang katong bata maglula siya sa side Sa siya biyuda. sa byuda og dalaga maglula siya sa byuda. Maglula Nya, siya sa karon byuda. kay- Ang ang lola problema nabana man ang, siya igsoon. ang lula kay nabana man siya igsuon. Lola ante. Lola ante. Oh. Lola ante niya lisura sa maglula siya no nya. Maglula Iya siya man tong pagumangkon. mao gani maglula siya sa asawa siya igsuon nga inahan po siyang Lola. Oh. mama. Siya. Oh. Sige kuno. Sobaro sa nato. No, salbara balik. Sige. Anak mo na to. Nama mo to. For example, Ikaw man to'y biyuda. Ang tuy daga. dili usbo to ikay byuda pre. Ako byuda. Ikay byudo. Ikay byudo. Ako Ikay byudo. Nga Byudo ko. kini moy Asawa na ko na siya. dili byudo. Ludo mo ko. Byudo. So mo ni baylo to mo ni dalaga. Dalaga. Anak dalaga. So byudo dalaga. Byuda ko. Okay, tungo ta nang 100,000. So, ikaw pre. Byudo ka. Oh, dalaga. Nagninyo me. Oh, Nga. minyo lang byudo. Kamo mo anak. For example, ako anak ninyo. Kay anak babae kani usa babae. Oh, anak. di ako anak. Anak ninyo. For example, Oh. ako anak ninyo. Ikaw ti dalaga, magmama ko nimo. Magmama ko nimo. Dayon, papa ko nimo. Nya imo man ning uyuan. Ano yuhan man ako. Igsoon man mo. Igsoon mo samahan kay nangasason siya. Ayo ayan, nagsuon na nun. Hindi ko magsuon. Oh. Oh. Ah, Oh, ge. Oh, dali. Salbara dyan ninyo. Byudo ako anak. 100,000 na ha. Byudo ako anak. Byudo. Nga ikay ulit tao pre. Hulitaw ko. Anak kaniya. Anak ko Mo niya. ni dalaga. Dili sa tanong to hisgutan tong byuda. Oh, biyuda. Dalaga. So ako for example ako anak. Naman mo to. Ako anak. Magmama ko nimo. Magmama ko nimo. Nya Dili na ko. Maglulo ka niya. Palulo. dili mag Pisa kay kapre. Ulitaw na siya, ulitaw. Ulit tao. Oh. Siya may byudo. Siya may amahan. Asawa si mong anak. Anak na siya imo iamahan. Oh. Sa ato pa apuhan ka ni sa amahan Bailo ka bailo niya. bailo. Pugbuhi. Pugbuhi ana. Ara pre. Subutan. Ana. So, byudo, dalaga. Nya ulitaw, biyuda. Byuda. Anak. Ulitaw. Oh, byuda ko. Okay. Ato pa. Nanganak Sila, ni, nanganak. nakanak sila. Oh, anak usa. Nakanak sila usa. So, ang tawagan ni ilang anak, magmama yun siya nimo, siyempre. Oh, magmama. siya nimo, Magpapa. magpapa siya dire. Siya, Yun. magpapa siya dire. Ya, dito. Kini, ako ning apo. Oo. Nahog Pagmangkon. apo na nimo. Ha? Nahog apo na nako.
Apo lagi. Apo mo, Apo apo. kay ba? Unya kay anak ko diri sa biyudo, unsa may tawag niya diri sa Ah. nga anak apo. Nya Agaw. naas ako suod sila. Naigagaw. Naigagaw na. Naigagaw na. Balik ko to sulban. Balik ko to sulban. Ah. Balik ko to sulban. Ah. Anak niyo pre. Ah. So ako may biuda no. Nahog ko ni siya apo. Apo, apo sa niya gyapon. Eh nang menyo mo. O lagi. Apa niya sumayo para to ko. Apo sa niya kay Oh. minyo man mi. Nya ang tawag niya, ang problema lang ani. Mahog mo na ako pagkumangkon sa. Kay kini kay Kay kini man ang ako ang amahan. Amahan May niya, ang anak mo siya. asawa na siya. Oh. oh. Apo sa pagmangko. Oh. So apo na ko, ya na banam na ko siya, ang ulitaw. So nahog og na apo na niya sa pagumangkon. Apo tuhod. Be, Ah. mga sobrang kay 100,000 sa tunga na to. Oh. Yeah, tag 25 mo. Ang anak niya. So nyara. Oo, sakto apo sa pagmangkon. Apo sa pagmangkon. Oh. Nahog. Kaya ang kining Igsoon na mo ni. Igsoon ako na. Oo, ang suod. Oh. Amahan na niya sir. Ay, naga. Oh. Ano na? Suod niya. Oh, Ang yan. tawag niya nga. Akong apo. Igsoon lagi nimo. Mm. Nya. Nabanam sa tika. Oh. Apo na nako. Na apo. Apo sa nimo. Nimo sa pagmangkon sa apo. Oh. Yeah. Oh. Unsa may tawag sa bata? Arsa ta arsa ta sa side ako bi. Ay nako nahog din ako siya og Apo. apo. Apo kay anak mo tika no. Oh. Mm. Apo niya ang imong nabana. Puri gabas. Di ay so. Isa rin may tabog og apo nako. Puti ang byudo man. So sa imo pre, igsuon na nimo. Oh, igsoon. Kay igsuon nimo ya mahiyog mo sige po na nimo Apo. Oh. Ang bala ka. Naminyo man mo. Oh. Nagminyo man ta. Ang asawa mo So, ka, inahan. sa to ba kay naapo ni nimo. Yan igsoon. Oh. Naapo ni nimo ang anak sa imong papa sa imong igsuon. Oh. Yeah. Tama ni. Mm. Apo nako. So anak nimo pre. Anak na Mm. ko. Nahog ni siya og igsuon ni pre Ali kasi pre Ali anak man ni Ernesto. Ernesto. Oh. Kaya kay nabana mo. Nabanam nako siya. Oh. Nahog nako Igsoon ni. sa pungan. Nahog nimo siya pre og kanang Igsoon sa pungan. igsuon sa apo niya. Mahog sa nimo pagmangko no. Aw. Brad magpano siya, Brad mi ani niya kay Bradlo. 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 Ano niya apo pa jud kay apo manini mo. Oh. Bradlo lagi. Bradlo po siguro na. Bradlo gani, lolo gani Bradlo. Bradlo. Nga kani, mahimon nimo anak niyo ba ito? Oh. Anak ni nimo. Lisura sa Bradla sa nimo. Ato sa pagkisurisa. Oh. Ang viewers ang Oh, ang viewers sa mo answer ade. ha? Oh, ang viewers sa mo answer. Ang viewers. Oh, okay.